Hello mga bay, paingon mi karon sa Temple of Tawis. So doon na gauna na ako nga bandi makauban. Salamat kayo sa mong sponsor ani. Ang Banggitan. Namo nga higala. Sada? Bawal re. Pas kayak inget yo. Pas eh. Ingat kayo. Ano tanaw ba sa mga ano pagbasa. Pag video day natin sa kanang mansion ni Gabriel. Paingon mi sa mansion sa Kagrin do. So nice kayo ang agianan. Ma'am, Kano untay ka man? kanaway. Wear your sombrero, ma'am. Tuyok nila kay. Suara pausip. Ay, wow! Wala, nindot kayo. Mag-selfie juga kag Mike Glenn. Ano sa taas? Sa pamibaton. Isa ka cellphone mo kay selfie na to. Oh. Wala lang nindot ilan dia tama na. Mansion. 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 Kana ka green. Mansion natin mga green. Mansion ilang ko. Nasa bukod ka. Asa na to doon? Wala, nindot kayo. Tito, agayan mi ah. Kanang naka-green. Kanang color green. Yes. Very nice. Kita na balay. Makita niyo din ko na focus. Kita na balay. Mo na to ang Temple of Tawis. Makita na balay. Ang Tawis. Temple of Tawis. Murag kanang balay sa hari ba? Oo. Yung hari o grand na. Sana. Oo, hindi kayo. Wow. China Palace. Mansion gini sulod. Dagko sa balay ay. Dagko ing balay. Hingi. Naayo, pwede masakay. Tilas mo bumili. Wow! Yan, balisan ka din. Hindi yan ito. Merkano to. National Bureau of Investigation. Sige ba? Merkano ang ito. Saan mo balay adri ya?
Cut. Dragon House. Boret na. Ayan. Nabuhat na. Nandiyan yung mga lago man eh. Saan pa yung lang? Nasa imo backpack. Bili ba sa gilid? Hi! Ini capture ni dito ba yan? Ma. Pinagdas lang. Takana ka. No. Silpi yung tatuwaki ka mo. Ganyan ba? Hi, we're here already in Temple of Taoist, Cebu City. Uy, saktong pagkuhan pa exercise. Oh. Oh my God. Ngayon, sabihin mo, ano yun? Oh. Ano apel ni? Capture sa kanya. Ya ko. Na-post ni mo? Dito clean. Nah, ini kira. Post mo? Ha? Post. Nakaka... Okay. Wala nakapost. Uy, capture mo. Kada yun. Asan mo to? Dali mo yung capture. Sore ba ba? Sore na ba?
Alis naman na. Ang airplane mo. Pindot kayo view. Lalong sa Airplane mo. taas. Mga airplane mo. Asa? Oo. Where is Angel? Masangit na itong kanday. Oh my God. Sangit. Ipusling, i-capture na ito. Dana ka tindog. So, dara mga bahay, no? Ang view sa Taoist. Temple of Taoist. Alright. Pindot kayo view. Pindot kayo. Puya, puya, puya. Oh, sige, go, go. Ang mga banggitan, ang mga higala. I don't know where is Angel. Okay. Hindi kayo view. Sige lang, pasuluhan ka na lang kay remembrance lang. Tawag ka si Angel ba? Nice kay mga bay. Kita gini rin ang ubos. Bantay ka ha? Kuya, dito tindog ya. Dali ya. Diha ya. Kani bawal? Giya tindog ya. Ya. Dili na lang may kuto mga bay. Rap, bye, say bye. Rap. Dali kay suluhan ka dali.